Christine, maayong buntag. Ay, maayong buntag. Ako kay na ako lagi na ako tuyo ninyo. Unsa diay tuyo nimo? Atong hulat-hulaton sa si Willie kay atong man patawag. Magsabot ta di ari ron. Sige, asan ka? Ano nga? Ah, tora oh. Ay kay nagpaingo na. Ah, maayong buntag gid, best friend. Maayong buntag po de. Kanang lingkod sa. Sa man itong sabutan? Gituyo na kog patawag mo. Kay mudagan lagi ko pagkamayor na itong lungsod. Kay karong umaabot nga eleksyon, mangay ko sa inyong suporta. Kung okay ra ba ninyo? Anong trip mo man nimo gipatawag? Wag lang taon ng libon ni Dreden. Wa may katarog lingkod oh. Hinay-hinay usa ta. Sabot pa man eh. Usa pa wala pa man tay kwarta. Di man ta makadaog. Una nga ari sa taning sagbutan ato na sa ning sabto ni. Kana sila, maay man pud na sila. Musabot mo pud ni. Ikaw sen, musabot ra ka. Ah, musabot ra ba pod? Basta kay nay ana. Aw. Di ko mahatag ana eh. Dili, ang mudagag mayor. Kailangan nagi ana. Yang mudagan kag mayor og walay ana, ah di ka kadaog. Sure ka ka? Kana imuhang dagway o nga murag naong ra ba kay kwarta? Ay dili. Dili ta nang mangurako ta. Kay dili na maayo. Kanang kuan lang ba? Fair play atong dula ani. Dili po ni ingon nga dula nga basketball kun dili. Pangkandidato. Depende na og mangurakot inig makadaog. Ako dili ko mangurakot. Usahay ra. Pohon makadaog ta. Magpahimo na din tag dako kayo. Daghan kayong karsada. Pahimo tag dakong building aning ato ang lungsod ato simintohon ng dagat para dili malumos ang mga tao. Mudagan kag mayor. Oy kay kapalit ani imong sanilas nga. Guba na na. Mudagan pa hinungkag mayor. Mao jud, mangurakot jud na. Tugan ikapalit og sinilas. Nya magdagan-dagan pa. Sa ko ana. Kana mahimong mayor. Pato ka? Kurakot gani no? Timan ini, Na. kamo galing nga akong butante. Makadaog ko, palitan man akong truck, helicopter, dump truck, van, high is. Paghilom diya eh. Wag gani ka kapalit ani imong sandal oh. Nangagisi. Bot. Ay, Oo, pastil na. bata, bot-bot ha, ging na ka sa bata. Kurakot ni mo ko. Ay na. Ah, bata na na ha. Dai kurakot dai ka. Mata sa kwarto ka jet, kay gitawag pa ko. Oh, sige. Na ako ato dito sa project na to. Oh, Yes! Murag makadaog ko ani. Kay silang tanan. Kuha na ginako. Makapangurakot na jud ko sa barangay ani. Yes! Kadaghan sa kong kwarta. Pastilan ilad gid sila sa kuha gad. Lagi na ma pugngan gad. Mupile na kong kandidatura ani. Puhon mahimo na kong mayor. Ako ano yung pangkurakoton tanan. Mga kwarta wa na ila ani. Kamo ni ron ang pinaka-importante ron. Kwarta na. Wa na serbisyo ron. Adto sa ko. Pabor yan. Pabor. Kurakot lagi. Daan pa ko atong tuhana, no? Na. Tala, dili ta. Tinuod jud di ay nga mangurakot ra jud itong tuhana dito. Kinakadungog kay mi dito ga lingkod-lingkod siya. Ipaniid na mo sa mo anak nga si Bibi. dunggan yun mo. Nadunggan eh, mangurakot dai. Hawa lagi. Wag kita na sayop. Ang rakot yun. Inig anhin niya dire. Kanang mag-andam ta daag bunal kay Balik man to ron. Balik to ron. Na ako project. Nindot na kayo kong plano. Kaya ninyo. Para sa kaugmaon ng pusan. Unsa man to ako nadunggan nga nang rakot ka. Wa man ko mangurakot. Ha. Kamayo na kong tao nga mangurakot. Best friend kay tanin ninyo. Pastilan mangurakot. Daan lagi ko pa. Mangurakot gid ka. Asa man ko nangurakot? Muna akong pangutana. Kung kinsay nagtabi-tabi ang mangurakot, siya di kurakot. ka muli. Tinuod din ah. Ayaw lagi. Di ka muli. Di ka muli.